Maayong adlaw mga kapatid, liway abas para sa News 5 Bisaya. Dayon nga solusyon ang gipangayo sa mga residente nga naapektuhan sa kontaminasyon sa hugaw sa Bais Base sa Negros Oriental. Nagtapok ang pipila ka residente duol sa planta sa ethanol ug naghiusa sa usa ka gamay nga programa gahapon Oktubre 30. Sumala sa ilang pahayag, wala sila nangayo og tabang apan nangutana kung unsay plano sa kumpanya ug sa lokal nga pamunuan sa pag-atubang sa maong sitwasyon. Gipasiugda usab nila ang kahinungdanon sa pangmatag-alang solusyon imbes nga temporaryo tabang lamang. Matud pa nila, dugay na nila kining kahadlukan ug karon tinuod na gyud nga nahitabo patay na ang mga isda ug shellfish sa baybayon. Samtang opisyal nang gideklarar sa lungsod sa Bais ang state of calamity sa apektadong lugar, ang maong deklarasyon base sa rekomendasyon sa City Disaster Risk Reduction and Management Council o sa City Development Council Executive Committee tungod sa kontaminasyon sa coastal waters ug kadaot sa marine ecosystem sa North Bais Bay. Kinsa lang mga itong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa ubang pang mga balita ug update. Amping tangtanan.